matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Huwebes karon pizza 23 ni buwan sa Oktubre ning tuiga 2025. Sangan sa ato'y station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita ay si DRRMO, Emisyo IIT, Pilmico, mihimog contingency plan alang sa linog. Ikatulong tuig sa pamahaw sa Suba ipahigayon sa Oktubre 25. Peer teaching and tutorial program alang sa mga estudyante out of school youth gisugyot ni Konsyal Belmonte. Sa kauluhan, Departamento sa Panglawas gipahimangnuan ang mga estudyante sa paggamit og AI tools alang sa mental health issues. Kahiwian sa gobyernong nabulgar, pinakagrabe karon sulod sa pipila ka dekada. Ombudsman suportado ang desisyon sa BICAM Conference Committee nga i-livestream ang ilaang pagdungog. Sa gawa sa nasod Indonesia, andam nga magpatunga aron na magtukod og relasyon ang ASEAN sa North Korea. Balita sa kinabuhing Kristohanon, bag-ong superintendent sa Department of Education sa Oklahoma pagatangtangon ang Bible teaching mandate sa mga tulonghaan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, may pahigayon og workshop ang Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office sa lain-laing ahensya sa mga departamento sa LGU, Mindanao State University, Iligan Institute of Technology og Pilmico Foods sa paghimo og contingency plan alang sa linog. Sumala pa ni Armien Aloro, ang head sa ICDRRMO, maghimo og contingency plan aron na pangandaman ang lain-laing senaryo kung adunay linog o mahanay ang angay nga buhaton sa publiko nga lead offices o agencies o mga response clusters. Ang paghimo nini subay sa memorandum sa Office of the Civil Defense tungod sa sunod-sunod nga linog nga nasinatian sa tibok nasod. Walay fault plain sa Iligan apan anaa sa Taguluan, Lanao del Sur ang pinakaduol nga fault plain sa syudad. Pwede nga matagamtaman ang hangtod intensity 5 nga pag-uyog sa Iligan kung mahitabo ang magnitude 6 nga linog sa Taguluan tungod kay daghan ang mga karaan nga mga infrastruktura o informal settlers sa Iligan. Usa sa nakita nga peligro sa ICDRRMO mao ang collapse sa instruktura. Usa kini sa nakitang angay nga pangandaman. Tulo ka adlaw ang workshop o gagilauman nga ang output nini sa contingency plan sa syudad. Human maka-draft og contingency plan, ipa-review kini sa Office of the Civil Defense, paaprobahan sa DRRM Council o Konseho sa Iligan og itudlo ngadto sa mga kabarangayan. Gipangandaman sa Economic
Enterprise and Management Office ang ikatulong nga tuig sa pamahaw sa suba sa Sabado, Oktubre 25, himuon kini sa Mandulog River Esplanade sa Barangay Santiago. Magpaniudto kon magpanindutay sa presentasyon sa mga pagkaon ang mga partisipante gikan sa mga opisina sa LGU, National Agencies o kabarangayan. Ana ang 385 ka mga lamisa ang butangan o mga pagkaon tinguha sa pamahaw suba sa pagpalikon sa relasyon sa mga ahensya o paghinigalaay o panaghiusa o pagpromote sa esplanades nga usa ka kasuruyan sa iligan. Mopahigayon usab og pagpananom o bakhaw ang City Environment and Natural Resources Office sa naasoing area. Gisugyot ni Konsehal King Belmonte paghimo og community-based peer teaching and tutorial program alang sa mga estudyante sa elementarya, sekundarya og sa mga out of school youth. Kiniini nga programa motudlo ang mga volunteer sa mga estudyante human sa ilaang klase sa eskwelahan. Apil sa itudlo ang pagsulat, pagbasa, math, science o uban pa diha sa tutorial centers nga himuon na sa mga barangay sa Iligan. Ang mga itudlo alayon sa kurikulum o aprobado sa mga learning materials sa Department of Education. Tinguha nini nga maminusan ang dropout sa mga eskwelahan. Adunay City Committee on Peer Teaching and Tutorial Program nga maoy monitor sa programa, mo coordinate sa mga eskwelahan o mga barangay, muhimo og palisya ug uban pa. Gahinan kini sa LGU o pundo samtang ang DepEd ang motumbok sa mga estudyanteng nagkinahanglan ini nga suporta. Ang Barangay Council ang mangita og lugar nga himuong tutorial center og ang sangguniang kabataan ang mobilize sa volunteer tutors. Mangulo sa pag-implementar nini ang City Youth Development Office, kaabag ang City Social Welfare and Development, DepEd o Barangay Council. Usa ka ordinansa nga giduso ni Konsehal Belmonte aron na pag-institutionalize nini. Aprobado na sa unang pagbasa ang maong ordinansa niadtong Oktubre 21. O karon sa balita sa kauluhan, gipahimangnuan sa Departamento sa Panglawas ang mga estudyante gikan sa paggamit og artificial intelligence tools aron na mangayo og tambag sa mental health issues. Luyo nga adto magpakitabang sa school guidance counselor. Gihimo sa ahensya ang pahayag dungan sa pag-obserbar sa Mental Health Month karong tuiga. Katugbang nini nagpahigayon ang Departamento sa Panglawas og interactive workshop sa Cavite National High School aron mapatasan ang kahibalo sa may kalabutan sa kamahinungdanon sa mental health og panginahanglang suporta gikan sa mga kauban sa mga eskwelahan aron nga maghatag og safe spaces alang sa mga estudyante. Sa nasong event gisulti ni Health Spokesperson Assistant Secretary Alberto Domingo nga kinahanglan sa mga estudyante nga magmatngon sa pagpangayo og tambag gikan sa AI tools, luyo nga sa isig katao o kalabot sa ilaang mental health. Gihatagan og katinawan sa opisyal nga ang naasoing teknolohiya ang dili kaya nga masabtan og madumalahan ang emosyon sa tao. Busa mas maayo paghapon nga adto sa guidance counselors, school counselors associates o sa mga kaubanan sa mga estudyante o magtutudlo mangutana isip tubag sa gisulti ni Assistant Secretary Domingo nga nakatakdang mag-hire ang Department of Education og 10,000 ka mga school counselor associates sa labing dali nga panahon aron matubag ang kawalay guidance counselor sa mga tulonghaan. Gipamahayag ni kanhi Senate President Franklin Drilon ang iyang grabing kabalakas sa sumalapay halapan nga kahiwian sa gobyerno nga wala pa niya nasaksihan sukad sulod sa 34 ka tuig sa iyang pagpanerbesyo sa gobyerno. Sumalapang Drilon nasuko na ang mga katawhang Pilipinon tungod sa giilang massive corruption ang nahitabo karon. Isip tubag na nawagan si Drilon sa kagamhanan nga dalion ang pagpasar sa balaodong nagtumong nga
sumpuon ang hilabihan nga korupsyon. Sa iyang statement sa pagtambong sa Senate hearing, gipangutana ni Drilon kung giunsa nga kita nidangat niini nga sitwasyon o gitubag usab kini sa pamaagi sa murag walay mga tulubagon. Sumala pa niya ang problema ang nagsugod sa kapakyasan nga sundon ang balaod ug sa kahinay sa sistemang pangatarangon kon pangatarungan sa nasod. Padayon ang panawagan sa kanhi senador alang sa mas hugot nga reforma sa hustisya ug mas lig-on nga mekanismo batok sa korupsyon. Gipahayag sa Office of the Ombudsman nga suportado ang gipagawas nga desisyon sa Bicameral Conference Committee nga i-live stream ang mga proceedings nini. Sumala pa sa Ombudsman ang transparency sa deliberasyon sa parte sa legislatura ang makapakusog nga mapalig-on ang pagsalig sa publiko hasta na ang kasiguruan sa tulubagon sa gobyerno. Kung asa giawhagan sa Ombudsman nga ang mga pagahimong bukas ang makatugot sa publiko nga masabtan og makiglambigit sa demokratikong proseso. Malaumon sila sa naasoing inisyatibo nga dili mamahimong exemption sa patakaran nga himong standard practice sa mga mosunod. Samtang nagtuo ang Office of the Ombudsman nga ang maong inisyatibo ang mabulokong lakang alang sa mas bukas o responsableng gobyerno. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gisiguro sa nasod sa Indonesia nga andam sila nga magpatunga aron nga pahugtan ang relasyon sa North Korea ngadto sa ASEAN. Kini nga gipamahayag ni Indonesian Foreign Minister Suyono ngadto kang North Korean Minister Choi Son-hui sa iya ang pagbisita sa North Korea. Kini ang pinakaunang higayon nga ang usa ka representante sa nasod sa Indonesia ni bisita sa North Korea human ang 12 ka tuig. Andam usab nga pahugtan sa North Korea ang relasyon ini ngadto sa Indonesia. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipaundang sa bakong superintendent sa Department of Education sa Oklahoma State sa Amerika ang pagpatuman sa kamanduan nga magpahigayon og Bible teaching ngadto sa grade 5 ngadto na sa 12. Kini nga kamanduan gikataho nga ipatuman sa mga pampubliko nga tulungaan. Katuyuan nini ang pag-apil sa Biblia isip instructional support curriculum. Apan ang naasoy nga desisyon gihimo tungod sa pagpalit og mga kopya sa Biblia pinaagi sa taxpayers' money. Ang desisyon usab gihimo aron nga irespeto ang separation of church and state. O karon sa kahimtang sa pagbanaba sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical storm nga Salome ana kini mahimutang sa coastal waters o katubigan sa Basco, Batanes nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 65 kilometros matag oras nga dunay pakuso-kuso nini nga 90 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 20 kilometros matag oras samtang ang intertropical convergence zone ang makapikta sa Palawan ug dinhi sa Mindanao. Ang Batanes, Ilocos Norte, Babuyan Islands, Apayao, Abra, Mainland Cagayan, Mindanao, Negros Island Region, Palawan, Bicol Region, Eastern Visayas, Isabela, Aurora, Quezon, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makatagamtang paghapon sa manag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga mga pagulan karong adlaw ilabi na sa panahon sa kahaponon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa extension sa bagyong Salome ug intertropical convergence zone, easterlies ug localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:49 ug mosapon niya sa alas 5:32 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international og sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Noribi. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang